Priso ang usa ka 39 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City human nga iyang gihulga ang 19 anyos nga kanhi karelasyon nga ipakatag ang ilang mga pribadong hulagway og video kung dili makigbalik kaniya. Suspect nag-atubang karon og patong-patong nga kaso. Ani ang report. Dakpan sa mga personahe sa PNP Anti-Cybercrime Unit 10 ang 39 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City human nga gireklamo sa iyang kanhi uyab nga 19 anyos. Sumala sa kapulisan nga minagup sa ilang buhatan ang biktima human nga gihulga sa suspect nga ipakatag ang ilang mga pribadong hulagway og video kung dili makigbalik kaniya. Rason nga gilusad sa kapulisan ang entrapment operation og positibo nilang na-recover ang cellphone unit sa suspect og ang mga giingong video og hulagway sa duha. So, atong gipaimbestigahan sa atong Women's Children's Protection Desk na mga investigator kung nakita nato dito nga nagay kamatuoran. Ug diha atong gilusad ang usa ka entrapment operation dito sa may Piaping Itom sa Makabalan area. Ang suspect ara na karon sa kustodiya sa kapulisan. Gisuwayan sa GMA Regional TV nga makuha ang iyang kabahin sa mong kaso apan mibalibad na kini sa pagluwat og pahayag. Patong-patong nga kaso ang atubangon sa suspect sama na lamang sa paglapas sa RA 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, RA 9262 o Violence Against Women and Their Children, RA 11313, Sextortion o Grave Threat in relation to Section 6 sa RA 10175 o Cybercrime Prevention Act. Ang atong mensahe sa tanan nga naay mga inani, kung na maghimo manggali sila o kalipay, dili na lang nila videohan. Ug katopong nanay mga video o gihimo pareha inani nga gihadlok sila, dili sila angay mahadlok. Panawagan karon sa PNP Anti-Cybercrime Group 10 ngadto sa publiko, labi na sa kababaihan, nga dili magduha-duha nga mangayo og tabang sa ila, hilabi pa kung nabiktima sa susamang modus kini aron dali nga maaksyonan ang susamang kaso. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.